Gibutyag sa otoridad nga duna na sila lead sa persons of interest nga gingong utok ug mipusil patay kang anhing National Irrigation Administration Region 10 researcher Miro Kyle Antatico sa Cagayan de Oro City. Ano ang report ni Cyril Chavez? Gibutyag sa Special Investigation Task Group o SITG Antatico nga duna na sila lead kalabot sa persons of interest o utok sa pagpatay kang anhing NIA 10 researcher Miro Kyle Antatico sa Cagayan de Oro City. Apan dili una nila ihatag ang detalye sa mong lead. Nagpabiling motibo sa mong krimen ang giingong mga expose ni Antatico sa iyang social media kalabot sa giingong mga korupsyon sa NIA project sa Lanao del Sur. Ang primary na tinutukan natin, although we're not focused on that, ay yung kanyang allegations sa kanyang workplace. We are in touch with the administration of NIA. Administrator Villen has personally got in touch with us and he expressed his desire na sana masolve ka ganito para mawala yung agam-agam na hapon sa opisina. Nakikalayo na matod pa ang mga opisyal sa NIA 10 sa SITG Antatico aron maestablisar ug masubay ang mga posibleng nahitabo nga miresulta sa pagkamatay sa biktima. Gani nagpahinumdum sabang opisyal ngadto sa katawhan labi na sa dunay ideya kalabot sa giingong korupsyon sa ahensya nga iagi kini sa saktong proseso o magtuso og kaso sa korte. To the courts and to prosecute yung kanyang mga allegations. That way, nakita ka rin siguro ng DOJ, that is the case, na pwede siyang pumasok sa kanilang witness protection program and we could have provided the proper security forces para protektahan sila. Nagpasalig sab ang opisyal nga masaligan og sinsero kuno sa ilang tahas ang mga pulis. I'd like to take the PPS account of me. You now have a police force that you can trust. You now have a police force that is modern. At tapos na yung mga backward ways. Ilang beses natin napatunayan yan. Kauban si Roland Cañas, Cyril Chavez. 1 Mindanao.